Mga igsuon ko diha ni Kristo. There is an interesting quotation from an unknown author that says, "Live life so completely so that when death comes to you like a thief in the night, there will be nothing left for him to steal." Unsa di ay ang kinabuhi nga puno? Para sa usa ka Kristiyano, ang kinabuhi nga puno ug kompleto mao ang kinabuhi nga gihalad para sa uban. A life of self-giving for others. Si Kristo mismo nagpuyo og kinabuhi sa paghatag sa kaugalingon. Sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan, iyang gipaambit ang iyang panahon, kahibalo ug gahom ngadto sa uban. Gihatag niya ang tanan, apil ang iyang lawas ug dugo. Ug didto sa krus, ang kamatayon miabot kaniya nga wala nay nakuha, kay gihatag na niya ang tanan. Mga igsuon, karong adlaw, gidasig kita nga mahimong manggihatagon. Si San Pablo diha sa unang pagbasa from his second letter to the Corinthians, chapter 9, verses 6 to 10, nag-ingon, ang matag usa kinahanglan mohatag sumala sa iyang kagustuhan ug dili magbagutbot, kay ang Dios mahigugma sa tao nga mohatag nga malipayon. Daghan ra ba kanato dili makamaong mohatag o mopaambit ngano kay mahadlok man nga mahutdan. Doon na rabay panultihon sa mga karaang tao, no one becomes poor by giving. Why mapobre sa pagpanghatag? Ngano man, it's because God will not be outdone in generosity. Mao nga si San Pablo nag-ingon, ang Dios mohatag kaninyo og labaw pa kaysa inyong gikinahanglan. Nga tungod niini makabaton kamo sa tanan ninyong gikinahanglan ug sobra pagani alang sa tanan maayong buhat. So, be generous. God will be more generous to you. Mao bitaw nga ang salmo karon nagsangyaw, bulahan ang tao nga manggihatagon ug magpahulam, dili gayud siya matarog, ang maong tao mahinumduman kanunay. Psalm 112 verses 5 to 6. Unya mga igsoon sa Ebanghelyo from the Gospel of St. John chapter 12 verses 24 to 26, si Kristo nagtudlo usab nga dili gyud ta angay mabalaka sa paghatag sa kaugalingon tungod kay kini man ang sikreto sa pagkamabungahon. Ug dili sad ta angay mahadlok sa kamatayon tungod kay kini ang agianan sa kinabuhing dayon. Unsa may magpugong nato sa pagpanghatag, buot manggod ta maniguro sa kaugalingon. Dili man nato irisgo ang atong kaugmaon, magsigi man tag hunahuna nga basin kita naunya ang maapike. Karong adlaw, giingnan ta ni Kristo nga sayop kini nga panghuna-huna. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, meaning ang maniguro sa iyang kaugalingon, mawad-an Hinoo niini. Samtang ang dili mahinugon sa iyang kinabuhi, magpatunhay noon niini alang sa kinabuhing dayon. This is a paradox. Murag bikil paminawon, pero adunay dakong kamatuuran kung sa kinabuhi atong tan-awon. Di ba? Ang tao nga manggihatagon, mao'y buhi kaayo, malipayon kaayo. Pero ang taong laog, luya, murag patay, walay kinabuhi, walay tinuod nga higala. Sakto, kining giingon ni Norman Cousins, the greatest tragedy actually is not death. The greatest loss is what dies inside us while we live. Kung ang gugma o kamanggihatagon, mawala sa atong sulod sa kasing-kasing. Usa kini kadakong trahedya nga mahitabo
sa atong kinabuhi. Si Kristo nag-ingon, unless a grain of wheat falls to the ground and dies, it remains just a grain of wheat. But if it dies, it produces much fruit. Ang usa ka lugas nga trigo, sa iyang pagkasiya, ordinaryo kaayo, gamay kaayo, dili gani igo nga makabusog bisan usa ka tawo. Apan kun ang usa ka lugas nga trigo mahagbong ug mamatay, mabuhi kini ug mamugag daghan nga mapahimuslan. Sa samang paagi, mga igsuon, ang usa ka tawo gamay ra kaayo kung itandi sa kalibutan nga iyang gipuy-an. Apan kung ihalad niya ang iyang kinabuhi, pinaagi sa pagsakripisyo o pagpakamatay alang sa uban, mahimo siyang inspirasyon sa daghan kaayong katawhan. Ingon baya niini ang nahitabo sa mga bayani sa nasod o sa mga martir sa simbahan. Si San Lorenzo nga atong gipasidunggan karon, abi ninyo, dili pari, dili obispo. Usa ka ordinaryo nga diakono. Usa ka ordinaryo nga tao. Usa siya sa 7 ka mga diakono nga gipili sa Santo Papa, si Pope Sixtus II, niadtong 3rd century, nga mag-atiman sa mga kabus didto sa Roma. Si Emperor Valerian, mao'y hari sa Roma niadtong panahona, ug siya ang naghimog kasuguan nga pamatyon ang tanang nangulo sa simbahan. Abi ninyo unsay nahitabo, 4 ka adlaw humanpat ang Santo Papa, si San Lorenzo gipatay. Sa unsang paagi, gisugba sa mainit nga baga. Matud pa sa tradisyon, ang kamatayon ni San Lorenzo mao'y usa sa dako kayong rason sa pagkahimong Kristiyano sa Roma. Ordinaryo nga diakono, pero tungod sa iyang katarong ug kamaayo kasing-kasing, gipili siya nga mangulo sa mga muatiman sa mga kabus. Sa dihang ang emperador nangita sa bahandi sa simbahan, atong nasayran, niabot si San Lorenzo dito sa emperador, dala-dala ang daghan kaayong mga kabus sa Roma nga mao iyang gipakabahandi sa simbahan. Mga igsuon, karong adlaw ato usab nga gihandom ang usa ka buutang pari nga sama kang Lorenzo nag-ila sa mga kabus nga bahandi sa simbahan. Siya mao si Padre Abel. Usa siya sa akong unang giordinahan sa pagkapari, kauban si Father Ryan, no, ug si Father Frankile. So, si Padre Abel tulo lang ka tuig nga nahimong pari. Mura bitaw si Kristo nga sa iyang ministeryo, tulo lang pud ka tuig, dili taas, but it's a good thing to be reminded. It's not the length of years that is important, but the quality of life that we live during these years. Mao ni nahitabo ni Father Abel, mubo lang kayo ang tuig, no? Nga nauban nato siya sa diocese, nangalagad, isip, assistant ni Padre Joe Marie dito sa Dimiao. Unya, dugay siya nahimo nga hospital chaplain diri sa Tagbilaran. Isip amahan sa diocese, malipay kaayo ko magsudong ni Padre Abel, kay gaubam na migpuyo dito sa katedral. Simple nga tao, walay mahalong kabtangan. Pero puno dato sa gugma ug pasensya sa iyahang pagpangalagad sa katawhan. Wala gyud ko makakita ni Padre Abel nga nawad-ag pasensya, nga nasuko. Wala sab ko makadungog niya nga gareklamo bisan unsa. Dili baya lalim ang pari nga mga lagad sa ospital? Anytime pwede tatawagon aron mga lagad sa masakiton, maghilog, magatiman sa ilang panginahanglan espirituhanon. Si Padre Abel dagang higayon, pukawon, pero wala ko kadungog niya nga nagreklamo. Unya dili na ko makita ang kabugat sa iyang naong. Bisan gani sa panahon nga na siya nasakit na, gaan kayo ang panagway ug ang iyang tingog nagpabiling mabugnawon. The last time we talk, bugnaw kaayo. Ug wa gyud bisan gamay nga reklamo. Very inspiring, nag-alagad sa hilom, dili magpahinong. Pero kabalo ko nga gituman niya ang trabaho nga gisangon kaniya sa Dios. Daghang salamat Padre Abel. Iampo kanamo dinhi, pero iampo sab taon kami diya sa langit.
Uban sa imong pangaliya ug sa inspirasyon sa Espiritu Santo, maningkamot kami sa pagsunod sa hagit to live life so completely so that when death comes to us like a thief in the night, there will be nothing left for him to steal.